Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ugma, unsa man tang oras sa mo atos mansyon? Kinahanglan mo sayo ta dito. Maayo na mag-una ta aron makamonitor ta sa mga bisita nga motambong ugma. Siguro mga alas 11 buntag tuwa na ta dito. Husto ng orasa. Kaya aron ako sa mapersonal o pahimang no ang mga tao dito. Ilabi na gyud ang mga gwardya. Buhatago na sekreto ha. Kaya ron magkinaunsa. Pwede tang makapanghunaw, ha? Bisag mahibawaan pa nila. Dili gyud ko mahadlok. Basta dili ko musugot nga motambong tong bisit nga makililimos. Compadre! Ay, kumusta, kupadre? Wow, you look so fit. Salamat, compadre. Gracias sa Ginoo. Padayon ang kinabuhi. So happy to see you, kupadre. We'll have more time on Earth. By the way, lingkod mo, compadre. Nangabot ang bang mga bisita. Nanasabang gobernador g mayor. Gamay lang kuwang. Pero sila si Edana. Wa pasad sila mga bot. Muna'y akong giatngan nga maabot. Dini ka lang, Ronnie, ha? Tanawa din kay akong atngan dito sa may bultahan. Ay pagduli to, honey. Nga naman, Nas Nelson, nagatang sa dito. wa na si Nelson. Ako nakita niya misod paingon sa VIP. Mo ba? Lagi. Basta, diha lang ka og ayaw pagbiya diha. Aron duha ta nga makatanaw sa palibot. Sige. Ayaw lang yung pagpaila sa mong liho, okay? Ako na lagi bahala. Basta kay bantayi lang gyud dinhi. Kadako gede ining mansuna no badong. Mura magkulisiyum sa sud. Lumay. Ayaw ka na nagdakan na mong tingin. Ay, kahinay rato. Hinay rato. Tinood na nang imak. Kining mansion din sa Limokon, mao ni pinakadako o pinakakaraan nga mansion nila ni Sir Nelson. Nindot ki kayo badong. Pang world class. Dali. Dali mo, dali. Solid mo na ko. Ida na. Dali. Badog! Oy. Oy, kita mo na. Piit mo tingog. Tingog. Soy! Soy, mo nga. Patoko ka na ni Sir Nelson sa VIP, yo? Mo padong na bitaw mi dito? Ikaw ako lola? Soy! Mura makasuka. Mama. Dali. Si Soy. Matiyugat ka. Soy, pilido. Wag kay bawa kang siya pilido tong Soy. Unsa man? Sus. Nang imak. Noy Puldo, ida na. Aw. Lingko na ba din ha? Lingko sa bangko. Mo sa pagbarong bis lingkuranan. Unsam tsakaw. Lingko na bita kay Ariyo na ako si Sir Nelson. Mo ba? Ya ako sa paybaong nanamo. Ha? Sige, lingkod sa bisbangko. Ikaw, Ed. Way kaso ba dong? Ito- Magpaabot rami din eh. Sige. Tabi na ninyo, ha? Sige, Bads. Balik ko na. Sige. Sige, Bads. Bye, J. Bads. Manlingkod una ta din eh, tiya. Ari na din ni kay aron di ta makaali din ni sagyanan. Excuse me. Oy, kinsa mo ni? Dili ni si... Imbitado ba mo din, Dili ni si Soy Sos. Papulo. Si Kuhan man ni. Imbitado. Imbitado mi dinhidong. Kami ang special nga bisita dinhi. ba? Asa man yung invitation card, ma'am, sir? Ay, Anda. Puldo, hain man. Hay na tong invitation card. Uy, Hala. Mo lagi. Asam dito nga tong invitation card ma. matanawa ko na nagipangitaan. Ay, kuan tiyo. Naibilin ra ba to? Kay, pabilin man ni Badong kay wa na ko to kinahanglan na para nato. Ay, Mama. bitaw. Hala to aslamisa, wa na to mada. Sorry, ma'am, ha, sir. Di pwede din ang invitation letter? Mo lagi. Namas badong. Dong,
Dong, balik naman. Mabalik naman ito, dong. Wala na gani na sa badong Di nilakaw. si Badong, kani akong istorya ba, si Kwan man eh, si Dudong man eh, katong si Badong, kani Dudong, dong, mabalik naman to dayon si Badong. Si Badong. Magkuhan namin, magpaabot namin din niya. Badong. Oh, badong babad. Pero mo sa din sir. Ha? Pero yun na, sa galing inyong pangan, kaya akong tanawag sa visitors list. Idana Ibarra, sir. Dito ha? Idana Ibarra. Idana Ibarra. Pagkalendaryo mo dok, kaya dong dilim na Asa pistahan man daw. Kadit ha? Sorry yung kayo, ma'am, sir. Huwag yun ang yung pangalan din, ma'am. Uy, dong, Demetria Putulin dong. O Federico Putulin, tanawa ko no. Si Putulin ha, Putulin. Putulin. Oh. Federico Putulin. Naa. Sorry kayo ha. Huwag yun, ma'am, sir. Sorry kayo. Mau lagi. Amo na lang pabuton din ni Badong dong. Dong. Si Badong ba? Ako lang pabuton si Badong dong. Kaya mo balik man to siya dayon. Ha? Sir, di gid mahimo nga doon tao din nga magpaabot ha. Iya, bida. At ang bisita, kinahanglan mo diretso sa sud. Labi na ako doon mga invitation card for security purposes na good. At turgin mo sa gawas magpaabot ha. O di mahimo din sa among area of responsibilities. Uy, hala. Kitong ko magirubul-ubul. Sao naman lang ini. Paglagot ko, kitong ko magirubul-ubulan ni ron. Tiya, way kaso. Ato na lang ta sa gawas magpaabot. Nala. Sige, ato nantas gawas. Sir, may anami. Oh, Badong. Asa naman sila si Idana? Tuwa pa sa gawa, sir. Kay, mingo man ka nga, ako na imong panhion din mo. Oh. Temper good una. Unsa gyud pa sa gawas? Nganong wa man imo padungan na og so din he. Di ba maingon man ko nimo? Nga padiretsuhan na lang sila sa VIP. Ay, kuan, mingo man ko to si Binsoy. Soy ba, Soy? Binsoy. Nga, gipatawag ko una ni mo din kay pasudlong ko ni mo una din Ay, doon na tayo istoryahan. Wa ko maingon anak. Bida. Sige, dali dito. Pasudlan na sila kay hapit na magsugod ang program. Wala ka mingo na, sir. Wa. Kung mauna din na mao. Eh sige na. Oh, sir. Manguli na lang siguro ta, tiyo, tiya. Mas mayo. Mas may palagi. Bitaw. Ang lagot ko itong ganda, kitong udong liog na ito. Mura manggulog, binuwanga naman nung tani. Nata dito gano'n na, wag yung kakakit-kit. Dili lang una ta mo biya. Kaya basig, nangita na to, si Badong na to, si Bad. Mo lagi, lisura po din napita. Naibuhong malantang, nawat na sa tag signal din eh. Di mo takatawag ni Badong. Wasap ko yung signal din tiyo. Ay, musod na lang tagbalik. Ay, unsa man sa na to, pagsuod nga na may nagbantay sa gate, gipagawas ng ganita. Mausad no? Bitaw. Ay, mupara na lang tag-taxi, tiyo. Muhapit na lang ta sa simbahan. Ay, ayaw lagi una. Kamu ay, magpaabot na gud una ta. Bisa 10 minutos lang. Hay naman sila, Badong. Ako ka lang, dinhira mo to sila, sir. Guard! Asa naman itong mga bisita din ni kanina, guard? Okay ba, Badong? Masig na ito sa gawas. Unsa? Sa gawas? Anong wa man ninyo pasudla? Okay ba, sir eh? Igor man may misuro sa protocol din nga. Kung way invitation card, dili pa suglon. Oh, naman to sila yung invitation card. Badong, Sir? nga naman eh. Dili naman sila kumakontak yung ilang number, sir, eh. Nga naman ka? Pangitaay sila, Badong. Kaya magsugod na ang program. Kita kasab ani papanay kung di sila magkatampong karong din eh. Ladies and gentlemen, we're delighted to welcome you to this very special occasion where we honor the achievements of our ancestors. Today, we celebrate the fruits of the hard work and dedication. And in this moment, when we call on our
President and CEO of the Mendoza's Power Plant Incorporated. No other than Mr. Perfecto de la Fuentes Mendoza. A big round of applause, please! Mura na silang pagbuang na nangita ni Ida. Tawa ba tayo? Ano may mga sabi? Ano yung sabi? Di na kita nila makitaan. Kinanglaya sa tos kauwaw. Si Barong. Kalito sa nawa. Ha? Birisi nila. Ilang pasutan nining atong pagi. Good job, Ronnie. Mahuman lang niyang program. Wagod sila'y idana nga makita din eh. Maunay akong gustong mahitabo. Kinahanglang way basura nga masagol din eh. Nelson, hain naman si Idana. Gi pangita pa ni Badong, Papa. Dinihan man to. Padung natas climax sa atong programa. O sunod na nakong i-acknowledge si Idana. Oo, lagi pa. Ako tawagan o balik sa Badong. Kung hayan na siya. Pagdali, di mahimo nga mapakyas ta ini, Nelson. Oo, lagi pa. Maghinay na pagdagan ba dong? Abot na lagi tapos ito ko naman ang bilan ni mo dyan. Papahitay ni. Nansukot na ako si Nelson, ni Puldo. Ako mayang gibasol kung ano nga. Huwag mo mo dayon sud. Sa ba sa gini mo ba dong? Di Bads? Kawa man mo pauban na dayon god. Pasensya. Pasensya mo na, ninyo, silingan. nangimak. Ida na. Ni Puldo, sinsya. Wanay kaso ba dong, uy? Wa man ka makasaha na mo. Ay, patay ko ini. Kinanglan nga. Makaabot sa programa. Nalitigin mo. Pasensya na gid kaayo ba dong? Wa gini nato matuyo ang tanan. Pag-concentrate na lang og drive diha, Bads. Ayaw lang pagdali ka, maabot na lang kita. Ay, kinanglan madalitan. Kaya dili ko masikwati ini. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!